Tay, nakapalo ka kon samtang. Kapalo ka. Sayang. Sige, salamat. Salit ikaw, follow na kay once ikaw takma timingan hayubong to, may premyo ka. Ala, Jen! Jen, uy! Kada ako muna! Lisanay ka, Ninong! Lisanay! Ala! Uy, Jen! Lisanay ka, Ninong! Ano ko? Di ka na nakilala! Di ka na nakilala ka ni Ninong! Ano ka? Di ka na nakilala ka ni Ninong! Salit ikaw, follow na kay once ikaw takma timingan hayubong to, may premyo ka. Hala! Ala, inaanak ka na ako ka naman! Lisanay ka, Ninong! Please! Lisanay ka, Ninong! Ninong ako! Please ka, Ninong! Please ka, Ninong! Please! Ah, may topi! Please! Yeah! Kanina! Salit ikaw, follow na kay once ikaw takma timingan hayubong to, may premyo ka. Yan, nakapalo ka akon samtang. Sige, salamat. Salit ikaw, follow na kay once ikaw takma timingan hayubong to, may premyo ka. Uy, hala ka! Hala ka, ako muna! Lisanay ka, Ninong! Please! Please ka, Ninong! Please ka, Ninong! Please! Ah, may to please ka, Ninong! Ano ito ng ngaran? Eliza. Yeah. Ulit panisnak. Panisnak name ito. Sige. Oo, nakilala kayo. May ngaran. Oo, amo na. Amo na itong ngaran, Eliza. Salamat. Inay, ha? Salit ikaw, follow na kay once ikaw takma timingan hayubong to, may premyo ka.